Pasiuna, mga kahingawa, kabalaka, kahigwaos, kasagara natong batiun, kun anaa kita sa kahintang sa kalisdanan, ilabi na kun usa sa sakop sa atong panimalay, ang masakit o himalatyon. Tataw kaayo sa atong ebanghelyo, kun giunsa pagkakabig ang kasing-kasing ni Jesus sa usa ka babayi nga taga Kanaan, nga hugot ang pagtuo nga naghangyo sa kaluoy aron lamang maayo ang iyang anak. Ug tuod man naayo ang iyang anak, tungod kay malaumon ug matuuhon siya nga madawat niya ang hingpit na kaayuhan sa iyang anak. Hulagway nga nagpamatuod nga kun nanginhanglan sa kaluoy sa Dios, dili gayud kita muhunong sa pagpangayo ug pagpakiluoy. Kinasayod siya kung kanus-a kining panahuna niya ang ayan nga ihatag. Sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, mituo ug minaum makita nga ang Dios dili gayud mopakyas sa atong mga panginahanglan. Ato ba siyang gidawat sa kinasingkasing gayon, bisan pa sa atong nasinati nga mga kasakitan, siya nagpataliwala niini. Ang mangulo sa Santos nga Misa, mao si Reverendo Padre Richie J. Gamaya, Pangulo sa Apostolado sa Komunikasyon, Dakbayan sa Davao. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo o ba ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsuon sa dakong pagsalig ato karong dawato ng atong pagkamakasasala ug mangayo kita sa pasaylo ug kaluoy sa Ginoo.
kitang tanan. Nagagabi sa lahat sa Diyos na magagagaw sa tanan. Ugan niyo yung mga isuon, kaya nagalaga sa kagulang yan. Sa unang una, sa puno, sa buwan. Usa wala pagbuhat sa anyang buhaton. Kaya ako sa nala, ako sa nala, ako na ako sa nala. Busa na namuyo ako kang sana pangiya kang naibirhen. Sa tanang mga anghel na sa Santos, ugan niyo yung mga isuon, araw niya pangiyampo sa Ginoo nga ang Diyos. Kaluy anong dagita sa Dios nga makagagahong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa lahat.
mag-ampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang, ug makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay ngay mong gitagana alang kanamo kadtong kalipay nga labaw sa tanang among gipaabot. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug karyo ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa pasahon ni Propeta Isaias, Kapitulo 56, tudling 6, ngadto sa 7. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya, ug buhata ang matarong. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga biduol sa Ginoo, aron pag-alagad kaniya, ug nagtambod sa adlong igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukit, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo, nganlan magbalay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang aso. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang naso. Kaluian unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadan-ag unta kanato ang iyang nawong. Mahibaw-an unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang nasod. Maglipay unta ang mga nasod o magsadya. Tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga naso dinhi sa yuta ibuaga ko. O Diyos, magdaig ta kanimo ang tanang naso. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Diyos. O tanang kaugnanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang naso. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, Kapitulo 11, tudling 13, ngadto sa 15, o 29, ngadto sa 32. Karun bahin kaninyong mga dili-Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili-Hudiyo. Aron masina ang akong isigkat, Hudiyo, ug maluwas ko ang pipila kanila,
Kun sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan na pasiguli ngadto sa Diyos. Unsa pakaha kun dawaton sila, makahatag kinig kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayod mag-usab-usab ang Diyos sa iyang huna-huna, labot sa iyang pilion ug panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Diyos kaniadto. Apan karon, gikaluy-an kamo sa Diyos tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Diyos aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Diyos. Kay gihimo sa Diyos ang tanang mga tao nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Basa sa Santos ng Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayang ikaw, Ginoo. Mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga siyudad sa Tiro ug Sidon. Usa ka babaye nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya ug mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy-i in town ako." Ang anak kong babae giyawaan ug nag-antos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Jesus. Miduo lang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ko ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa naso sa Israel." Apan miduol ang babae, umiluhod sa tubangan ni Jesus, "Sir, tabangi in taon ako." Mingon siya, "Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod ka na, Sir, apan bisan gani ang mga iro, makakaunman sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Ug niadto dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo ug mga pagbasa karon sa makausapa naghagit na usab kanato unsa mang yudiay ang atong batasan batok sa Ginoo, unsa mang yud ang atong dapat nga himuon atubangan sa Ginoo para kanato alang sa atong pamalandong karong Dominguha. Ihagit kita nga atubangan sa Ginoo, sukol kita.
sukol sa Ginoo. Unsa man ang imong pagtulunan, Father, minuang man siguro na sukol sa Ginoo, nga di man gyud taangay nga mosukol sa Ginoo. Pero karong Dominguha, gipahimangnuan ta sukol sa Ginoo. Labi na gyud sa mga panahon na nakinahanglan ka kaniya, sukol kaniya. Unsay gyud pasabot aning sukol? Unang-una, kinahanglan nga salig ta sa Ginoo. Salig sa Dios. Mabitaw ni nga dinhi sa Ebanghelyo ang usa ka babae nga taga-Kanaan nga giila sa panahon ni Hesukristo nga walay labot sa mga piniling katawhan nga maong mga Hudiyo miduol kang Hesus. Nganuman kay siya magpakitabang nga ayuhon unta ang iyang anak nga babae nga giyawaan og nag-antos. Gani siya giingon nga miduol kaniya ang maong babae og mituwaho, "Sir, anak ni David, kaluwi in town ako." Dili ba diay kini timailhan nga ang babae salig kaayo kang Hesus. Gani siya wala man tubaga una ni Kristo, ug siya giingnan man gani si Kristo, giingnan sa mga tinun-an, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Pero nagpabilin ang babae nga salig kaayo sa Ginoo. Kay para niya, bisan og tagagawa siya, bisan og wa say labot sa mga piniling katawhan, ang Ginoo duna gayoy mahimo, ang Ginoo makaayo gayod sa iyang anak. Kana tungod kay siya salig kaayo sa Dios. Usa mga igsuon, kita pod ang ayan nga duna gikitay pagsalig sa Dios. Salig lamang kita sa Dios. Kay kung musalig taniya, di yun taniya pasagdan. Wa yoy tao na dunay pagsalig na iyang biyaan. Kita ramang tao usahay na mubiya sa taong nanginahanglan. Mahilang ng tao usahay kung kita'y nakinahanglan, pero kung kita na'y nagkinahanglan, kita'y nagkinahanglan, maayo kita. Pero kung kita na'y kinahanglan nun, usahay wala na kita'y maayo nga himuon para sa uban. Tingali, nakahinumdo mo sa usa ka istorya nga duha ka mga barkada dito sa kalasangan naglakaw sila. Unya sa kalit lang dunay dako kaing tigre sa ilang atubangan. Unya sa ilahang pag-abot dito kay dako man kaing tigre, midagan ang usa kanila labi na ang batan-on kay tigulang o batan-on man. Ang tigulang in town nga kauban, medyo hinay nagtuhod, mihapa na lang siya. Og dito naghilom-hilom, kay ang tigre diha naman siyang atubangan. Unya ang batanon tuwa ni kapyot sa dakong kahoy, mitanaw nga nakuyawan, nahadlok kung sa mahitabo sa iyang kauban. Natingala siya nga gisimhot man iyang kauban sa tigre, ikan sa ulo, ngadto sa tiil. Niya human niya og simhot ang tigre, midagan palayo kaniya. Mokadto sa labihan kalipay o kahadlok, milokso ang batanon o giduo lang iyang amigo nga medyo idara na. Yan ang utana siya. Unsa may nahitabo, mawa mangka kana sa tigre, mingon ang hamtong niyang kauban. Gihunghungan lang ko sa tigre, ingon siya, ayaw salig sa tao nga mubiya kanimo panahon sa kalisod o peligro. Mokad to'y tubag sa tao nga mihapa. Ang tigre kuno, mingon kaniya, ayaw salig sa tao nga mubiya kanimo panahon sa peligro o panginahanglan. Kay siya, mubiya man di ay. Siya gibiyaan man niya itong iyang higala. Pero mga eksuwan ng atong Ginoo, tao, Diyos, na angay sa atong pagsalig, di kaniya kalimtan. Busa, salig kanunay sa Diyos. Ikaduha, kinahanglan nga kita, doon na tayo kinaiya sa gitawag natong undang parot. No? Undang parot, unsa man kining maong kinaiya. Sa mga gagagmay paming bata, kaning magdula-dula tag lastiko, dula-dula tag julin, kay mauman ay dula sa mga bata kaniadto, o kuban pang mga dula,
doon na sila ekspresyon nga nagkanayon, undang parot. Ang pasabot ani, ayaw yung undang, walay undang ay, hangtod nga mga hurot. Di yung kamuundang, hangtod mahurot ang imong kalaban. Di po kamuundang, kung di ikamahotdan, mo nang gitawag undang parot. Dinhi sa atong ebanghelyo, na dungga nato nga kining batasan sa babae nga kana nga taga-kanaan doon na si batasan sa pagkaundang parot. Nga naman, tungod kay wa gyud siya mo undang, wa gyud niya kunong ipaghangyo sa Jesus. Gani, sa sinugdan, wa gyud mo tubag sa Jesus. Apan, miduol ang babae og miluhod sa tubangan ni Jesus, niingon pag yun siya, Sir, tabangi in town ako. Sir, tabangi in town ako. Wa siya mo surrender, wa siya mo talikod. Kung dili, wa gid niya undangi sa Jesus, hangtod nga si Jesus mutubag sa iyang panginahanglan. Mao kining kinaiya sa undang parot na di kita mohunong magmapadayunon gyud ta, di ginato undangan hangtod nga ang Ginoo mutubag nato. Kay gani siya nagingon man, pangayo kay tagaan ko kamo, panuktok kay ablihan ko kamo. Sa pagkatinuod, bisan gani ang usa ka bata tubangan sa inahan, daghan kay siyang mga estilo at tubangan sa inahan o tubangan sa amahan. Kung di gani siya tagaan, muhilak dayon. Kung di pa gani gid tagaan, mo higda-higda dayon sa salog. Kung di pa gyud tagaan, mulakaw dayon palayo. Ngano man kay ang bata nasayod nga kung siya di gyud mo undang, di gyud mo hunong sa pagpangayo sa iyang gikinahanglan, ang iyang ginikanan muhatag gayud kaniya. Sama pod ka na unta nato at tubangan sa Ginoo, di kita mo undang, di kita mo hunong sa pag-ampo kaniya, sa pagsalig kaniya, sa pagpangayo kaniya, kay kita tagaan ta niya sa atong gikinahanglan. Og ikatulo mga igsoon, gawa sa salig, gawa sa undang parot nga kinaiya, kinahanglan nga duna pod tay kinaiya na kulit kaayo kita, kulit nga kinaiya. No, nakita na ito din sa babaeng kanaenanhon, taga-kanaan, nga kining mong babae, wa gyud siya muhunong, wa muundang kung dili kulit kaayo siya nga namugo sa Ginoo. Niingon ang Ginoo, dili man maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak, kung ipakaon sa mga iro. Ang pasabot niini sa Ginoo nga, atubangan sa katawhan, kining mong babae nga taga-kanaan, susama lang kini sa iro. Nga dili labot sa panimalay, binuhi lamang kay siya taga-kanaan man. Ang mga anak sa Diyos, mauning mga Hudiyo, mga piniling katawahan sa Diyos. Pero siya, sama lang sa usa ka iro, outsider, taga-gawas lamang. Apan kulit kaayo kining babayhana, miingon siya, tungod siya ang kakulit, miingon siya, tinuod ka na sir. Apan bisan gani ang mga iro, makakaunman sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ang buot niya ang pasabot, bisan pa Ginoo, o ang imong panglantaw, ako, sama sa iro lamang, wala ko'y labot sa panimalay, buhi lamang ako, nagdepende lamang ako, kung unsay salin sa panimalay, inautong ta Ginoo, nga bisag salin na lang, bisag mumho na lang, sa imong grasya, ithatag unta nimo kanako. Kini ang kulit nga kinaiya sa usa ka babae. Tungod sa kulit niyang kinaiya, mitubag ang Ginoo, inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Tungod sa iyang pagkakulit, niadto dayong gudlua na ayo ang iyang anak. Mao ni mga igsuon nga di gyud ta mawad-an sa pagkakulit nga kinaiya at tubangan sa Diyos. Kay ngano, bisan gani sa unang pagbasa, ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlaw ipapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukid ug lipayon ko sila sa akong templo. Bisan ang mga langyaw, lipayon sa templo sa Ginoo. Mauna nga magkinulit gyud ta, kinanang kulit ta sa tubangan sa Ginoo. Kay ang ikaduhang pagbasa, nag-ingon ka nato nga kay dili gayud mag-usab-usab ang Diyos sa iyang nahuna. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Diyos kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Diyos. Gikaluy-an kamo sa Diyos. Ang kaluoy sa Ginoo, bisan sa dili mga Hudiyo, o sa mga Hudiyo, kanunay nga anaa. Kung maluoy siya sa dili mga Hudiyo, sa dili mga piniling katawan sa Diyos, unsa pakaha sa mga pinili nga katawhan sa Diyos.
mauna nga kung doon naman tay mga problema, doon naman tay pangayoon sa Ginoo, nagkinahanglan man ta sa iyang panabang, kinahanglan na kulit ta at ubangan sa Ginoo. Muna mga igsuon, ang atong kinaiya nga gihagit karon, kinahanglan at ubangan sa Ginoo, sukol gyuta sa Ginoo. Unsa igot pagsabot sa sukol? Letter S, salig sa Ginoo. Letter U, undang parot. O KOL, sukol, kulit gyuta sa Ginoo. Dili ng sukol nga sukla nato ang Ginoo, dili ng sukol nga atong hagito na Ginoo. Kung dili, but pasabot sukol, salig, undang parot, kulit na kinaiya sa Ginoo. Busa, sukol ta at ubangan sa Ginoo. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang amahan na makagagawang sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, ang iyong buktong anak, atong Ginoo. Ipanahon siya sa dalang sa Espiritu Santo, kung natawag ikan ni Maria maulay, nagato siya sa sugo ni Pontius Pilato, ginansang sa krus sa matay ang lubong, niato siya sa nangamatay, sa ikatulong adlaw na panaw siya, isara sa sarangit, kung nagalingkod sa tubo sa Diyos, ang amahan na makagagawang sa tanan. Ubalik siya ang sa pagkukong sa mga buhay sa mga minatay. Nagatuwa po sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katolikong Masimbahan, sa panaghahambing sa mga santos, sa kapasayruan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhin mo ay katapusan. Amen. Ang atong Ginoong Diyos, sa kanunay nagdasig ka nato sa pag-ila o pagsinati sa iyang presensya diha sa atong nagkalain-laing buluhaton. Uban sa balaang Espiritu Santo, mangamuyo kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong Santo Papa, mga kaobispuhan, kaparian, mga relihiyoso, nga mapadayunon sa ilang pag-alagad sa simbahan o katawhan sa Dios sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga pangulo sa nagkalain-laing kanasuran, maglantaw unta sa kayuhan sa tanang katawhan, ilabi na gayod ni adtong naglisod tungod sa kapitos sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-antos sa nagkalain-laing balatian, nga tungod ni ini, sila halos makabsa na sa paglaom, nga tagaan unta sila sa Dios sa grasya sa kaligun ug kaayuhan, aron makapadayon sila sa pagpakabuhi ni ining kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Magkitang tanan nga nagkatigom dinhi, unta maila nato ang Ginoo, pinaagi sa atong pagpadayag sa atong pagtuo, diha sa pulong ug buhat. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Langit nung amahan, sayod ka sa tanan namong mga paningkamot. Dungga kining among pangamuyo, ug himuang ang among mga buhat ug pagkinabuhi, mahisubay sumala sa imong kabubuton. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangihatagon, nadawat namo kining among gihalad kanimo ang pan nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tawo, mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigon ang Dios hangtod sa kaangduran. Daigon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangihatagon, nadawat namo, kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tawo, mahimo kining ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ang Dios, hangtod sa kahangturan.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako, gangin yung sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, magkagagkahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo, gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayag, paghimaya sa iyang alan, alang usab sa itong kapuslanan, sa tibuok niyang santos na simbahan. Dawata nga mong sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, maanyaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang ibayaw magto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Ayaw mataro. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay magkagagahong sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katauhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga birhen. Nagpasakit siya sa krus ug miluwas kanamo gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing dayon. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang sa samang paagi
tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an. Umingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mau ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo mahal ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo, tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sa dakong pagsalig ato karong iampo o gihalad sa amahan ang gitudlo kanato ni Jesus. Abot ka na mo ang iyo.
Maayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaduoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo, among manonobos. Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Hayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-isunay. Suon kini si Hesukristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amin padawat kanimo. Apan ipangulong lamang ang mga ayo ako. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinagi nining sakramento, giusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo, sa pagpakahimo nga mas masama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasingkas. Amon ang ibayaw ngadto sa kanimo. Pagampo alang sa mga masakiton.
makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Pataling hugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron man sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, panglakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.